Handumanan so sa kaap. Ano ba daw sa iyong kaagi karon? Mukining sa kababay nga taga Jose Abad Santos, Davao Occidental. Ang atong matatampo, nagtasingan nga, Jen. Pa, mananggit unta ko ninyo ba nga manarbaho ko? Oh, asa na masag ka manarbaho, Chen? Sa syudad pa. Kinsa may imong kuyugan. Naman ang akong amiga nga si Day Adima. O niya, naaram ako ni boarding house dito. Barato ra ko no. Unsa man dong. Musugot ka nga manarbaho si Chen? Ay, patrabaho ana. Aron mahibaw na kung unsay kinabuhi. Salamat ninyo ma, pa. Maayo kay ni sugot ras mamagpapa nimo nga manarbaho ka. Ay, pertinang ko pugos, Day, oy. Maayo na lang gani kay ni sugot gyud. Lagi, Day, oy. Day. Ato lang sa kapahuway sa akong room ha. Kay makigistorya pa ko sa tag-iyakon asay bakante nga kwarto aron adto ka mo istar. Aron makapangandam kay sugod na baya kag trabaho ugma. O, Day. Okay, sa din lugar bisag takhan og kwarto. Pero limpyo man sad. Uy, na may lalakis at mga nagsigig tanaw din, he? Gwapo ra ba? Ako smilan, bi. Uy, hala. Nidool siya na ako. Hi. Hello? Karon ba ko nakakita nimo? Bago ka din nga border? Oo. Amiga ko ni Adi. Mao ba? Ako rin si Jan. Ikaw? Jan. Amiga na ta, ha, Chen? Sige ba? Pwede ko mangaya sa mong Facebook account? Sure. Mao ba? Nagkaila na din mo ni Jan? O, Day. Gwapo kaayo siya. Ayay, murag malipayon mga nagkaila mo ni Jan, day. Ambot, Day, oy. Basta kay gwapuhan gid kaayo ko niya ay. Murag kaning na-crush ko niya. Unsa? Ay, salamat. Nakahigda na gid ko. Kapoy sa gani akong trabaho da. Daghan kayong customer. Oh, uy. Si Jan naman ni Chad. Hi, kumusta? Pwede ka maistorbo? Ako si replyan, B. Nanawag man lagi ka? Kapoy sige chat, ay. Mapudpud na itong tudlo. Ikaw, cute. Huwag ka kapoy, ha? Dali man kaayo? Nga naman? Iwasin mong kwarto. Stress na yata. Sige. Paabot ako kadiyot. Salamat, ginigawas kita ka. Nga nung gipagawas ko ni mo. Ganahan lang ko nga doon ako ika-stress-story, ha? Wa pa sa kukudo ka agod. Sige. Stress storya sa ta. Anya, unsa may istoryahan? Storya lang tagubat. Unsa? Bitaw eh. Ang tinuod, ganahan ko ni mo, Chen, kay friendly kay ka. Thank you. Nana kay uyab? Wa pa, uy. So ato pa. May chance pa di ko ni mo. Ha?
Jen, Manay tinuod, Jen. Ganahan ko nimo. May chance ka ko. ako pa nang hanaon, Jen. Sus, atik-atik sa nanguna-hunaon. Sugta na si Jan, uy. Kay nanguyab man ka na siya nimo. Lain sa tayo, day. Uy, kung ako din siyang sugton. Nga nung dili man ko ni mo sugton, be. Nga na-crush ba ka niya? Sugtan ka lagi na. Ayun na nagpaantusa ang tao, day. Oh, Jen. Imo na kong gisugot. Oh, Jen. Oyab na ta. Salamat kayo, Jen, ha? Nga, wa ko nimo pa antusag dugay. Salamat gayo. Jan? Nisuod mo ka din sa kong kwarto. May tuyo ka? Jen. Jen. Jan, ano ka? Uy, manghukman ka! Hindi. Iya, banta. Oo, niya kuya. Mangalit ba ka diha? Jen. Jan, at ba? Ayoko kuniti. Gusto na ko nga may mahitabo na to. Asa ba? Mura ni mo giapas na ko? Jen. Ha? Jen. Asa ba yung lagi? Huwag ko nimo. Kabastos ba ni mo? Mangalit man ka? Ang ako rin di pagkababayan ni mo giapas na ko, ha? Dili ba di tinuod ka na higugma ka na ko? Gawas, be! Gawas! Hawa ko makinarag lalaki nga may respeto na ko! Oh, ang ano kikuha ni mo kong cellphone? Ako ning i-remove ang akong account. Aron di na ka maka-message ako. John! Pinanakadlaw nga wag mapakita sa John ako. Bahala siya, oy. Wa po siya respeto sa kong pagkabapaigod. Kinsa man karong nanuktok. Kadiyot lang. Kisabay... Oh. Jan? Pwede ba tamang storya, Jen? Oh. Ay, galaw. Di ko magbinuang nimo. Dayon. O sa may gusto ni mo pakistoryahan ako. Gusto lang ko mangayog pasaylo sa akong gibuhat nimo, Jen. Jan, Pasaylo ako sa akong gibuhat nimo, Jen. Di na ko tuyo nga binuangan ka. Nainumdum magud ko sa akong ex nga igo akong gibinuangan. Gipasagitan. Maong nisaad ko sa akong kagalingon nga kung magkauyab ko. Kuwaon ko ang iyong pagkababae. og mo tong imong gibuhat na ako. Imo kong gipahimuslan. Pasaylo ako, Jen. Matagil ko second chance. Love mo kay tika, Jen. Huwag di ko gusto nga mawakan ako. Sige. Hatagan di kaglaing higayon. Pero dyan, isaad kita rin ako. Nga dili ko nimong binuangan. Ah, Jen. Oh. Ako na isa adi mo. Jen, dugay-dugay nam kita nga nag-auyab. Mag-iipon na lang ta. Ha? Mag-iipon na lang ta. Kay, Jen, di ko gustong mawakan ako. Anya, makabuhi ka na din ako. Maningkamot ang utang nga mabuhi. Jen, love kita ka. Mau di ko gusto nga mawakan ako. Love sa tika dyan.
Ikaw ang lalaki nga akong gipangandoy nga ikauban ako sa tibuok kong kinabuhi. I love you, Jen. I love you too, Chan. Gisugot ko nga mag-ipon mi ni Chan. Kay love man sad kaayon ako siya. Sa pagkakaroon, nagplano nami nga magpakasal. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagadling akong tampo. More power sa RMN. No kada mga higalang kaagi ni Chen nga taga Jose Abad Santos, Davao Occidental. Uban sa awit ngayang ipangayo, awit nga naguluhan, Destiny. Og ang ikaduhang awit ngayang ipangayo, I Need You. I don't need a lot of things I can give, but Ang mong kaagi gibuhatan na duwa sa radyo ni Ricky Persuelo garing ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higalag mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. to curb. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao kining sa kalalaki nga taga Cebu City. Ang ato matatampo, nagtasangan nga Jerome. Bay, nakakita ka sa bagong transfer eh. Wa pa bay? Ako sa kong kakita na. Ato pagkitaon, para mamasa niya itong bulihon. Saman. Sige. Tag-ano na ako. Nanasan mo na hunahon ang kabuang sa. Oh, someday, kami pa. Ay, ambot ninyo. Kanusa pa ka mo magabaan na ninyong kalaki, no? Badlong nga raguning best friend ni mo, bay? Jayan, sagdi na lang gud mi. Wabi daw ka na mo abil-abila. Mang stay put ka diha, ha? Kay pangitao na mo ang bag-ong victim. Ah, ikaw na yung bagong transfer din eh. Oh, Tiyasag na ano mo eh. Bye-bye, murag sobra na mo sad na. Babae ba na? Asos, tuong kag babay. Masaya nga ano mo? Bye, sakto na lagi. Oh, saman, di ka tubag? kailan? Kayla, tana. Oh, asaban mo? Ako ni bala niya, bye. Tana. Salamat ngayon mo kung gipalayo nila, ha? Palayo atong mga tawhana. Bulihon na ka doon nila. Ngano? Ikaw? Dili di ka usa nila? Ha? Usasad ka nila sa mangbuli sa mga tao nga dili ka maong masukol. Pero, isog ra kung daghan mo. Unsa? Pero tanaw na ko ni mo. Napaka-chance ka mausab. Nahibaw ko nga dili ka pareha sa kasalbahis nila. Gilawas gud ko ni mo. Daw. Thank you, ha. Kayla di ay ko. I'm Jerome. Amigo na to Jerome, ha? Nga nung di man mawa si Kayla sa una-una. Siguro tungod kay karon ba ko nakasugot og tao nga mauna gani gibuli pero giday gihapon ko.
Bisag na ibaw siya nga, kauban ako ang mga nangbuli niya. Lahi sa gid ka kay Lada. Nakuryoso na gid hinuon ko nimo. Nido nga lagi kag uli na ako. Doon mo kayo ninyo. Maong ihatod na ka. Asa day inyo? Secret? Arty ha? Kung magsige kag uban ako, basig may buong ni mong mga amigo ha. Basig unsi hunaon-naon nila. Nakabantay man ko nga sige mo kuban. Pero batil gyud na ako tubihan na eh. Eh kung dili pa, magduda na gyud ko nga nakagusto ka niya. Huy, harsh kayo ka. Tinuod sad. Pero, bisag di siya gwapa. Di siya sama sa ubang babae. Sure ka? Panguyabi ko na ba eh. Tanawang tag lahi bagyo siya sa ubang mga babae. Ha? Ha? Manguyab ka na ako? Nga naman, ako'y natripan ninyo? Ha? Dili, oy. Ganahan lang jud ko nimo. Sigurado ka? Wa ni sagol binong ang imo? Wa kayla. Seryoso ko nimo. Sige. Tinuod? O, Jerome. Gisugot na ka. Yes! Abi na kong lain siya sa ubang mga babae. Pariharam lagi. Nisugot man dayon nga imong ipanguyaban. Nagtuo sa ko nga mo balibad siya kay bago ra ba iming nakaila. Nagtuo tayo na siya nga. Naay makagusto siyang dagway. Buwagyan na to ba eh. Ug sultis tinuod nga gisuwayan rin mo siya. Bay. Jerome, hilom lagi kay karon. Nakay gustong isulti? Wa. Ganun, murag di ko ganahan makikbuwag niya. Padayon ang nagikanin ako, no? Tuod di ay. Suod makayo mo ni Jayan, diba? Oo. Ako siya ang best friend. Nga naman. Feeling manggod na ako. Dili kay best friend rin ang pagtanaw ni mo. Feeling na ako, nakagusto siya ni mo. Ha? Uy, imposible na, uy. Dugay naming amiga. Ako gina nga. Kung nagtuo ka nga nagsalos ko, nasayop ka. Kaya na. Jerome, ayaw kalimot ng Sabado ha. Ato sa bahay. Oo. Birthday mo din mo, no? Yep. Magparty ta, ana. Okay. Sige. Tuod di ay, nahibaw na si Kayla sa tinuod nga, gipanguyaban lang nimo siya kay imo siyang gisuwayan? Wa. Nakibuwag ko niya, pero wa ko mahatag og rason. Okay. Lain man gud siya, tinanawan ako gud. Ha? Salamat sa mong pagbisita din is bahay ha. May problema eh. Pero, di na ako magdugay ha kay birthday ni Jayan. Kila? Uy. Aray, sakit akong tiyan. Ha? Nga naman. Jerome, ayoko biyahe, please. Oh. Ako rang usa diri sa bahay. Ito pa.
Gituyo ni mo? Ha? Gituyo ni mo para di ko makaadto sa birthday ni Jayan? O, unsa? Ano ko buang nga pa, Kayla? Nasakpan na ka. Jerome! Hey, niatuod ka pero muragwa din himo nga una. Naro ko yun na. Kunon sa mana, kalimti na. Mag-enjoy ta karon. Asa lang ni Kayla? Pila ka adlaw nang siyang absent. Ay, ko ina nga. Among-among nga niya yung pagskwila. Tungkol lang ngay nag-away mi. Kagamay sa rig utak ko. Bay! Ah, Mas kabuanga. oh, ha? Nga naman, bay? Uring absent og pila ka adlaw sa Kayla. Hospital man ay. Ha? Tito, kumusta si Kayla? Uman ni mo biyae ang akong anak. Nga siya rangusa. Nga naibaw kang nisuol ang iyang sakit. Mangutana kag kumusta ang akong anak. Sakit? Unsa yung sakit, Tito? Dunay kanser si Kayla. Unsa? Ugwa na makaya siyang lawas. Wa na ang akong anak. Unsa? Kayla! Kayla! Kayla, pasaylo ako. Sa iyo pang akong pagtuo. Wa na lang unta ti kapihay. Siguro, buhi magkaroon. Pasaylo ako. Huwag ang makasulti ni mo ini sa buhi pa ka. Pero ang tinuod, mahal na ka. Mahal na kayo, tika. I know you're somewhere out there, somewhere far. Sa tinuod lang, nakonsensya ko sa kong gibuhat. Gitago na ko nga mo relasyon ni Kayla tungod kay gikauwaw na ko siya. Pero grabe man day, kasakit nga may bawaan ako, ngawa na gid siya. Ug dili na gid ko makakita ni Kayla hangtod sa hangtod. Dili na nagkutob. Daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Mao kada mga higalan kaagi ni Jerome nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayon kapangayo, awit nga nagulahan, Talking to the Moon. Talking to the moon. Ang mga kaagi gibahatan no doa sa radyo ni Carol Marie Hikain, gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamausap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa kaawit. Yadres lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon,
Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mo kining usa ka babae nga taga Cebu City. Ang atuang tatampo nagdasangan nga Celine. Nak, unsa man tos Joseph o yabto nimo? Dili ma, uy. Amigo ra to nako, ma. Wa pa gid ay kay uyab ron. Wa pa, ma, uy. Ginoo ko nimo silin. Lapas na yung taon kas kalendaryo day. Wa pa gid ay kay uyab. Ayaw kong ingna. Nga wa gyud nang uyab nimo. Ha? Anong dili man ni mo sugto sinitang? Nagduha-duha pa manggug ko. Kinasay anak? Mo ba? Dili pa ko sure kon andam na ba kong magpakainahan sa iyang anak. Pero andam na ka nga mailog siya sa lain. Day, Wala na Kung labdi mo ang tao, kinahanglan nga mo sa karpisyo kan, no? day. Kung labdi mo ang tao, kinahanglan nga mo sa karpisyo kan, no? Sakto gid ako, Amika. In love man gyud ko ni Nathan. Og panahon na siguro nga musakripisyo ko. Tinuod ka, Celine? Imo na kong gisugot? Lagi. Yes! Pero, okay mo ka ni mga na ako'y anak. Oo. Naa naman na. Kung mahal ti ka, mahalon sa dako ang imong anak. Salamat kayo, Celine. I love you. I love you too. Han, adon niya tos baya. Ipailaila taga sa kong anak. Sure ka nga okay ra na si mo anak? Okay na na, oy. Buotan man si Sofia. Magkasabot ra siya. Sige. Nak, Sofia, si tita ni mo. Bless. Please ko. Very good, Sofia. Uy. Uyab ka ni Papa? Oo, anak. Ako siyang uyab. Dili ko nimo. Sofia! Nak! Pasagdi na lang, Han. Dili pa na makasabot ang bata. Sa pagkakaroon, kita lang una mo ay musabot niya. Ay, kalami sa feeling nga nakarelax ko. Kay day off na ko karon. Magligid-ligid ragi ko sigdaanan ti buok adlaw. Hello, Han. Han, asa ka? Niya sabay. Day off man ako karon. Mo ba? Han, pwede ko mga yung paboron ni mo? Sige. Unsa man na? Duty ng kupadong ba? Unya, ang yaya ni Sofia. Di man magkatungha kay na emergency. Pwede lang ikaw ang mubantay ron sa bata. Ha? Please, Han. Walang ikaw laing paglaom ron. Ikaw na lang yun. Sige. Paabot ako. Muanak ko. Ngano niya man kadiri? Kay ako sa maoy mo bantay nimo. Samtang to si papa nimo ni duty pa. Dili ko ganahan nimo. Oh! Aray! Recorded by Radio Mo TV.
Sorry kayo, Hana. Sa umad na lang hinuon ni mo. Okay, rahan. Aray, hinaya lang tambal, Ay, Han. sorry. Sofia, say sorry ni tita. Sofia, ha? Nico! Ay. Han, ako rin bahala nga budisiplina sa bata. Okay, rahan. Nakasabot ako. Uy, kaluoy ni mo dayo, uy. Okay, raday, uy. Nakasabot ra gyud ko. Mabot ra gyud ang higayon nga makasabot ra pud si Sofia. Unya, kaya pa maghanak ni mo. Kaya pa. Kayahon ako. Tay. Han, ang galing mo tinig Sunday ha? Anniversary na to. Mag-dinner lang. Yes, Han. Unsa man, quality ka na? Ayaw na. Magkita na lang ta dito. Sige. Kanina ramon ko diri sa restaurant, uy. Alas 9 naman. Hapit ang alas 10. Asa naman is Nathan? Oh. Hello, Han. Asa naman taon ka? Han, di ko makalakaw. Ha? Nga naman. Di mo sugot si Sofia. Nag-wild din pagkaibaw nga, malakaw ko. Unya? Han, kung may mo, aray na lang tas bahay. Ayaw na. Late na kaayo. Muli na lang ko. Bye. Nagsigig panawag si Nathan. Dili sa tikatubagon ron. Kinaglibo ko kung saan ako pag-react. Nakasabot man ko pero nahiubos lang gid ko. Huwato na lang na ako nga muanigid siya sa bahay aron makastoryami. Daan pagid lagi ko nga muanigid ka. Oh. Kay, Celine. Gusto na rin akong undangan. Unsa? Bisag sa akong, di gud maayo ang buot sa akong anak ni mo. Huwag dili na ako isakripisyo ang kalipay sa akong anak. Sorry. Nathan. Mau ba? Yunaan na lang? Nakasabot ko kay mahal kayo niya ang iyang anak. Jesus Mario, tip. Bye. O ka upakiksultihan ni mo ang ex ni Nathan bahay na anak. Ha? Ha? Nakailan mga na, di ba? Pangutan kung ano mga gustos bata. Maayo ka, day? Ay, ayaw na pag-effort, anak, miss. Ha? Sige, sultihan talang kas tinuod, ha. Dili anak ni Nathan si Sofia. Unsa? Ako lang sige patuo nga anak niya kay nahibaw ko nga kaya na buhion ang akong anak. Pero sa kaibaw nga bunga ni sa akong pagpinuan niya. Pero bisag isultihan ako si Nathan sa tinuod nga dili niya anak. Dili siya mutuo para niya iyag ko ng anak. O nangita sig perpekto ka inahan para ni Sofia. Nga ako mismo gibuwagan niya. Kay daghan ko kog mga pagkuwang sa bata isip inahan. Maong ikaw ayaw na lang paghako. Kay kung dili ni mo ma-please ang akong anak, dili ni mo ma-please si Nathan. Unsa?
Di na tinuod. Mao ba? Sa unsay tinuod? Na ako'y lain. Oh. Di pa na ka? Nathan, Yes. Sa una mo na akong rason kung anong nakigbuwag ko sa akong ex. Pero karon, di na ko malipayo na to. Nathan. Sorry, Celine. Nagmahay ko nga nung gikumpronta pa nako si Nathan. Kay masakit mahibawaan ang kamatuoran. Nga wa na day siya gusto nako. Og naa na siya lain. Karon, wa pagyapon ko muhil. Maong wa pagyud ko musod og balik og relasyon. Dili na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Mao ka mga galang kaagi ni Celine nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayong gipanghayo, awit yung nakulakan sa aking pag-iisa. Ang mong kaagi gibahatan do sa radyo ni Carol Marie Hikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamausap mga higala mga sukin ti paminaw. Kinasing-kasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usagawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa usagawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pag-apada sa iyong kaagi. Meron kani usa ka babae nga taga Tungkop, Minglanilla, Cebu. Ang matatampo nagdasangan nga Maria. Selfie, everyone! 3, 2, 1, smile! Nice! Bebe, tanaw na to kung nindot bag atong mga naong tinha. Kay basigon sa niya na atong dagway diha. Nindot gina maoy. Kanindot anong klase nga phone ang gigamit ni ati, ah? Angay lang kay mahal kayo na. Nahurot ang akong savings, anak. Papa, sad, uy. Makonsensya mo sa taana pa. Ada, binuang rana anak ko. Aw, siyempre, ihatag na ko ang tanan sa akong mga anak. Mao nga ikaw, Day Clara. Magtarong yun sa imong pag-eskwela, ha? Sundanis Ate Maria ni mo nga dagko kaayo grado. Ug karon na, hana. Nakagraduate na gyud. Oma. Nala, sige na. Manguli na ta kay nagpaabot na turo ng atong mga bisitas ba eh. Ay, surtihan mo na isa. Gikaya magday kasi mo mga ginikanan, no? Nalipay lang yun kaayo sila, day, nga nakagraduate na gid ko. Wow, correct. Pero dilisan mangigi mong manghod, no? Pinanggaman sad siya ni Papa o ni Mama, day. Pero kinahanglan nga makakita una sila nga nagtarong siya. Una siya hatagan og reward. Aw, hinoon, son. May pagkabadlungon mo sa good as Clara, Shh, good, uy. Ayaw pagsulti, ana. Uy, kay madungkan ta. Malain unya to. Ay, dali na pagkuha ng pagkaon dito, day. Ma, pa. Nadawat ako sa kong gi-applyan nga trabaho. Wow! Bilibagin ako ni mo na ko. Makatabang nagyug ko ninyo sa mga gastuhan din sabay. Dili na, dili. Kanang kita ni mo, para imo ra gyud na. Pero pa... Among obligasyon nga buhion mo. Di ninyo obligasyon nga muhatag na mo. Salamat pa.
Nahibaw na sa ate, ma? Nahibaw sa unsa? Mularga ko sa laing nasod, anak. Unsa? Nga naman pa? Na may mas maayo nga opportunity dito. O hangyo lang nako nga sabton ko ninyo. Opa. Dili magpabadlong ni mama ninyo, ha? Opa. Clara, ikaw ra ba mo ibadlongon kayo? O lagi pa. Ay, sige na, kay basig balate ka. Amping bayag yun dito dong, ha? Mahal kayo tamo. Love, sad kayo ka na mo pa. Nak, mulakaw ko ha. Kung manawag si papa ninyo, ing na nga na ako importante nga gilakaw. Okay, ma. Laom ng gabi eh. Wa pagyapon mauli si mama. Kadaadlaw naman ni siyang ingon ani. Asam di ka dis mama? Ha? Nga nang nangutan naman ka kung asa ko pa dong. Kadaadlaw naman lang kang mulakaw magod. Unya magabi. Hoy. Ay, question na nga ako mga lakaw, Maria, ha? Ma. Unsa? Nga ba? Uy, alam nyo, makaduda. Makaduda nga unsa, day? Wakay laki ka ng imong mama, day. Day. Recorded by Radio Mo TV. Naon sa ko kadihati, naghinuktok man ka. Day, wa kay nabantayan ni mama? Wa man. Nga naman di ay? Busy kayo sa siyang phone, permi. Unya, magsigilan siya glakaw. Jesus, pasag din na siya ti, uy. Naibaon na nas mama sa ingi buhat. Ti, too di ba? Na ako'y chika ni mo. Unsa man na? Na ako'y uyap. Unsa? Ti, ayaw lang pagsabat ni mama ha, please. O, sige. Basta isaad ni mo ha, nga magtarong nagyapon kasi mong pag-eskwela. Ug ipailaila na nako kung kinsa man ang tawhana. O, te. Kanina raman ni nagsigig-ring ang phone ni mama. Nag-CR para ba to? Tanaw na ko. Basig si papa. Oh. Teves? Kinsay Teves? Ako kang basa ko ng ilang conversation, no? I love you, babe. Kinuo ko. Nailaing lalaki si mama. Nak, namilaw ka na ako. Sorry pa. Medyo gikapoy lang ko sa trabaho. Sige, mahuway na lang. Si mama ni mo, wa pa mauli. Uwa pa man pa. Basigog, importante na po ang gilakawat to. Sige, biya na ka. Bye na. Bye pa. Tiligi ko mahimutang ani. Unsaon man ako pagsulti si Papa. Ngano nag-chat man ni si Clara? Ate, ari ako sa kwarto please na ako'y isulti nimo. Sa mga ha? Mabdos ko, ti. Unsa? Clara, unsa may nasusi mong utok? Ti, nadagyot ko. Nahibaw na ba si Ani? Nahibaw na. Kung mao na, paanhias siya sabay. Ing na nga magkikstorya ko niya.
Babe, si Ate Maria di ay igsuon ako. Te, si Teves. Teves? Mayong adlaw, Maria. Pila na may edad di mo? Murag ka edad naman ta? 20 na ako edad. Ka edad na gidi ay ta. Unya, unsa may plano ni mo aning Clara? Nak, ni anak ko. Oh, Teves? Mildred? Kaila mo, ma? Ayoko ina nga. Siya ang Teves nga. Laki ni Mama. Nagkaila na mi pero dili pa mi suod. Nganong niaman ka, dong? Uyab siya ni Clara. O gamahan sa gimabdos ni Clara. Unsa? Hayop ka! Gawas din eh! Gawas! Huwag ko mahimutang sa reaksyon ni Mama. Sure good ko nga siya ang Teves kauyab ni Mama. Ako siyang pangutanon. Unsa? Unsa gud ang pangutana nimo? Naibawon ako sa tinuod, ma. O gusto lang na ako maklaro gikan nimo. Kay klaro kayo sa reaksyon nimo. Onak. Naunsa man ka, ma? Ngano nakabuhat man ka ni Papa, ani? Na ako'y mga panginahanglan nga dili inyo mahatag. Huwag imong amahan raon tamo'y makahimo ani, pero hain man siya. Huwag ka maluoy ni Papa. Sige na lang mo, Papa. Huwag mo magunahuna na ako. Sorry, ma, ha? Pero huwag yung ko makasabot ni mo. Mabahura kay kagrason. Og dili mahitabo nga sabtunti ka. Maria. Te, ayaw pagsultian na. Ayaw tumutubig istoryas, mama. Tinuod lagi akong gisulti, Clara. Si Teves kay imong uyab, maoy laki ni Mama. Imo na nagkisulti na ako kay para makigbuwag ko ni Teves. Grabe naman sad ka, te. Gamay kalipay na ako imo pag yung daginuton. Gusto kag imo na lang gigtanan? Ikaw na lang magmalipayon? Sige, bahala ka. Basta kinisulti ko ni mo tinuod, Clara. Naara ni mo kung mutuo ka o di. Sakto na, Maria. Wa na kumalipay ang imong isulti, ha? Hasta ka pa? Dili ka mutuo na ako? Dili. Kay maayo og daga ng atong pamilya. Unya, musturya lang yapon kag ingon na. Mo sa rin pagtuo na ako pa? Pero ako may naadiri og ako may nahibaw sa tanan. Kung dili sa kamutuo na ako, bahala namang tanan. Wa ko makaagwanta. Nilayas ko sa amo. Grabe akong kahiubos nga nagtuo ko nga perfecto ang among pamilya. Pero perti na din gubaa. Huwag ang nakasakit. Kay way mo tuo bisag kinsa nila. Dinina lang kutob. Huwag dagang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Mao kita may higalang kaagi ni Maria nga taga-tungkop Minglanilla, Cebu. Uban sa awit ngayong kipangayo, awit nga nakulahan, Pains, My Only Home. It's okay for you to leave, Ang mong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain, gabos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagay sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit.
I-address silang nining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangdut sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Free to walk away. Ano ba da sa iyang kaagi karon? Mo kining usa ka babae nga taga Cebu City. Ang atong tatampo nagdasengan nga Dalin. Ayaw na lagi kog sundi, Lawrence. Di lagi ko mundag sunod din mo, basta di ka sulti na ko tinuon. Unsa pa man nga kamatuuran imong gipangita? Isultihan na ganit ka, di ba? Wa ko'y gusto nimo. Lisod mo ko din ang sabton? Di ko mo to. Kaya nakita na ko sa mga liko nga nakagusto sa ganag ko. Lawrence. Kasabay nakpugong ni mo, ha? Ay ko ina nga si Althea na po ang hinungdan. Kaya naminaw kasi mong best friend. Dili man sa ingon, ana. Nahibaw besi ko si makaayo na ako. Og siya may nag-ingon na ako nga pang chicks ko nakaayo ka. Sa una lagi to. Dili na karon. Dalin, please. Tuhoy, isa ko. Lawrence. Please, hatagi sa good chance. Kausa lang. Please, dalin. Unsa? Gisugutan ni Mas Lawrence? Oday. Asa may nasud si mong utok, Dalin? Ngano man ka? Mong kagbahot daglaki, oy. Dili man sa ingon, ana, day. Pero, naibaw ba ya ka ha nga nakagusto sa kong Lawrence? Unya tanaw ni mo. Makasalig ka niya. Althea, please. Bisag karon lang, suportahi ko. Maura ni gipangayo na ako nimo. Ay, bahala ka, oy. Total, dako naman ka. Basta kay ako, wa ko'y pagkuwang sa pahimangno ni mo. Amiga ti ka. Kung gusto ti kang protektahan. Day. Nak, hatagi in taon mig apo ni mama ni mo eh. Mga tiguang nabaya taon mi. Gusto na mo nga napamikusog nga makigduwa ug mohagwa sa mong apo. Pa, wa pa na sa mong plano ni Lawrence. Busy pa kayo meron sa among mga trabaho, good. Para asa man ang inyong pagtrabaho kung wa pa mo'y pamilya. Nak, sultihan ta ka. Lami sa pamati nga na ay padulnga ng inyong pagpaningkamot. Kay may kaugalingon na mong pamilya. Nagagada sa ko ni Lawrence pa. Lain sad kaayog ako may mo-propose niya, di ba? Lain gyud. Ug usa pa. Ayaw kog ina nga nagplano ka magpakasal ni Lawrence kung mag-propose na siya nimo. Nganon dili? Oh, nabuang na gid ka dalhin ko mauna. Time para good, Althea. Unsa gid problema nimo ni Lawrence? Maayo man ang dagan sa among relasyon sukad masukad. Kay wa pa man nimo masakpi. Althea, ako ha. Wara ba gyud ko manghilabot sa imong love life, ha? Kung dili kani ka mo undang og panaot ni Lawrence, basi ka to panag-amiga mo ay magguba. Dalin. Eh, nagunom na sa Althea, babe. Makabother lang gid kaayo ba? Manong kontrahan gyud kaniya. Umano ta kay gibuhat nga dautan niya? Nahibaw ko nga wa say salig nimo tungod sa imong past. Pero nag-usap naman gug ka. Wala siguro na yan nakita kay sirado lang yung utok. Ayaw na pagpada sa stress. Anniversary ro na to. O gusto na ako nga special ng adlaw na itong duha. Babe, di na rin ako dugay-dugayon pa. Dalin,
Will you marry me? Lawrence. Yes. Yes, Lawrence. I love you. I love you too. Ay, salamat in taon kay kaslunon na gyud mo nak. Dong, pagbuhat tayo mong apo na mo, ha? Naara yun, Tito. Papa, pagpapa na nako kay excited na kay kus kong apo. Pa, magpakasal sa mi ha. Unya na nato istoryahan ang bahin sa apo. Unsa? Ihimon ko ni mong maid of honor? O, day. Gusto na ko nga naakas akong kilid sa adlaw sa akong kasal. Sure na gid ka nga magpakasal ka niya? Sobra pas sure, day, Althea. Please, suportahin na lang ko sa kong kalipay ko. Okay, sige. Bahala ka. Thank you, best friend. Naglibog na gid ko kung unsay motive sa kasal, day. Kalma lang, good. Stress ra kaayo ka. Hi, this Lawrence. May namurag ikaraman mo ay nag-prepare ining tanan. Busy sa trabaho, eh. Sige, og overtime, kay aron ko na makalive siya, inig honeymoon na mo. Mao ka na rason? Naanasad ka. Naniguro lang. Pero sige lang. Wa may aso nga makumkum. Althea. Ma'am, ang imo lang maid of honor may wa makasukod sa iyang isulob, no? Yes, ma'am. Niingon man to siya nga muanhi siya, pero wa pa man gyapon hangtod karon. Excuse ma'am ha? Hello, Day. Asa naman ka? Day, dili ko makaana. Nako importante nga lakaw. Ha? Unsa man ha? Basta, sige na, kay nagdali ko. Bye. Asa mo ka to siya? Si Lawrence. Hello, babe. Nag-uban meron sa ato organizer. Mayo noon. Kamu na usay bahala din, ha? Ha? Dili sa ka makaari? Na ako emergency meeting. Storyahin lang ko niya ko kung unsay nasabutan ninyo. Pero, babe... Sige na, ato na ko, ha? Dali ko. Sige. I love you. Hello? Babe? Mura raman kong papakasal sa kong galingon, ani. Murag ako rin interesado sa kasal. Ang organizer. Hello, ma'am? Ma'am, pero laki angay mahibawaan. Ha? Unsa man na? Kwan, nagatawag siya napit sa motel. Ulang kita na ko nga, nisod si Lawrence yung nabutor. Kanya pagkataon-taon, nisod siya si Althea. Unsa? Asa nga motel, ma'am? Dili lang kung tama akong yun na. Please lang. Si Althea na nanutok sa pultahan. Althea! Dalin? Ang ano niya ka? Ikaw mo'y angay na ko pangutan-on, ana. Ganun ni amang ka? Naaba sa sud si Lawrence? Ha? Sulti! Oh. Unsa? Althea, abi pa na kong tinuuti kang amiga. Idol man day ka? Suko-suko pa ka nga nagkakami ni Lawrence? Maode ay nadi kay gusto niya? Unsa? Dalin? Althea? An? Nalangatong order. Althea? Troy? Althea, nga nagkuyog sila sa imong uyab.
Mo sa gusto na ko mahibawan. Mo nga ako silang gisundan. Mga bayot mong duha? Dalin, babe. Sa ilaw ako. Paminawas ako. Samtang nagkaduo lang atong kasal, wala ko makasabot sa kong kagalingon gud. Na-attract na kong laki. O si Troy. Usas akong... Hayop ka, Troy! Animal ka! Animal ka! Althea, sakto na! Huwag gini ko masayop! Dili-gini ka kasaligan hangtod karon, Lawrence! Huwag kay ayo! Althea, sakto na lagi! Dili na ta mag-usig sa tong oras na nila. Unta magmalipayon mong duha. Tana, Althea! Dalin! Sa ang dahilan, kaya di mo na ako kailangan. Naglibog yung kung unsaon ako pag-react ato higayon na. Siguro, kung babae ang gipuli ni Lawrence, mag-wild dog ko. Pero gipulihan ko niya og lalaki nga sama niya. Sakit, pero dawat na ako. Og pasalamat na lang sad ko, nga wa pa mi makasaluna to na hitabo. Dinhi na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Mao kita mga higalan kaagi ni Dalen nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang gipangayo, awit nga nagulahan. Siya ba ang dahilan? Siya ba ang dahilan, di mo na ako Ang mong kaagi gibahatan nudo sa radyo ni Carol Marie Hikain, ugabos sa direksyon ni Priscilla Regadans. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papera. Sa inyong nakalinlaing kaagay sa kinabuhi, kinaglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyo pagpaminaw.